Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo ang kahusay pagsinabtanay sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na gid sa atong mga leaders ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sukad pagit sa unang panahon hangtod karon. Hatagan unta sa Ginoo og kalinaw o kalipay ang ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga miabli kanamo sa agianan sa langit, pinaagi sa paghimaya sa imong Kristo o sa paglamdag sa Espiritu Santo, itugyan nga moyo kami nga sa pag-ambit namo sa dako kaayong gasa ang among gugma madugangan ug mulabi ug kalig-on ang among pagtuo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay si Hari Agripa ug si Bernice miabot sa Cesarea aron pagyukbo kang Festo. Human sa pipila ka adlaw didto, ang hari gisuginlan ni Festo may tungod sa kaso ni Pablo. Si Festo miingon, ani ay preso dinhi nga wala buhii ni Felix ug sa akong pag-adto sa Jerusalem, ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Hudeyo mipasakag sumbong batok kaniya ug gihangyo ako nila nga silutan ko siya. Apan gisultihan ko sila nga dili batasan sa mga Romanhon ang pagsilot sa usa ka sinumbong kun wala pa siya makaatubang sa nagkiha kaniya ug wala pa siya kahatagig higayon sa pagtubag sa mga sumbong batok kaniya. Busa sa ilang pag-abot dinhi wala ako maglangan. Pagkasunod adlaw gipaatubang ko sa hukmanan ang sinumbong. Apan sa pagsulti na sa mga nagkiha kaniya, wala sila magpasakag bisan unsang sumbong nga akong gipaabot gikan kanila. Naglalis lamang hinuon sila bahin sa ilang relihiyon ug may tungod sa usa ka tawo nga patay na nga ginganlag Jesus nga nabanhaw kuno matud ni Pablo. Ug tungod kay wala ako mahibalo kung unsay akong buhaton ni ining kasuha, gipangutana ko si Pablo kung buot ba siya moadto sa Jerusalem aron adto siya husaya. Apan miapilar si Pablo ug mihangyo nga ipadayon lang ang pagbilanggo kaniya ug nga ang emperador maoy pahukmon sa iyang kaso. Busa nagsugo ako nga prisuhon lang gihapon siya hangtod ikapadala ko siya ngadto sa emperador. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Daigang Ginoo o kalag ko, tibuok kong kaugalingon, daigang iyang balaan nga ngalan. Daigang Ginoo o kalag ko, ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Kay maingon nga ang kalangitan hataas labaw sa yuta. Saingon labaw ang iyang kaayo alang kanila nga mahadlokon kaniya. Maingon ngang silangan halayo sa kasadpan. Saingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ug ang iyang gingharian nagahari diha sa tanan. Daigang Ginoo kamong tanan niyang mga anghel, kamong gamhanan diha sa kusog nga nagtuman sa iyang sugo. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mudaan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human sila makakaon, miingon si Jesus kang Simon Pedro, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka, nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga nating karnero. Unya, miingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka, nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo
tungod kay gipangutana man siya ni Hesus sa makatulo kon siya gihigugma ba niya, og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa, ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon, ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan, inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot, ug lain na ang magbakos kanimo, ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Hesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya mingon si Hesus kaniya, sunod kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pastubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. So wa gyud trono dinhi sa kalibutan nga gibutang ang Ginoo. Unsa may iyang gibutang dinhi sa kalibutan? Ang pagkasulugoon. Ngilingay mong tupad ing na unsay imong ganahan, trono o sugo. Tingnan ko no. Mga asawa, unsa may inyong ganahan kanang ikay sigig sugo sa imong bana nga mura kag nakatungtong og trono, o ikaw mo sige hagsugo sa imong bana. Ana. And vice versa, mga bana. Kamong mga ginikanan, unsa man naghimo mog trono diha sa inyong balay, nga kamo gyud magsigig mando, mura kag nakatungtong og trono, or magsige mog alagad sa inyong mga anak. Kami sang mga pari, kumusta man, naghimo na mig trono dinhi sa kalibutan, o nagsige mig alagad sa katawhan. Ang ato karong mga government leaders, labi na ang bag-ong na-elected, kumusta man, naghimo na sila ilang mga trono o siging alagad. Musugod na gitaghimog trono dinhi sa kalibutan, anha gyud mahugno ang atong kinabuhi. Kay mag-away naman ta, mag-ilog na, magtigi na ang kusog. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang dunay mga trono nagkalalis-lalis. Di na sila kamaong mo desisyon. Nya si Pablo, nga iyan ang gikuha ang iyang trono, relax ra siya. Ug asa siya dadon, asa siya husayon nga trono, asugot ra sad siya. Unang gidasya, giplanuhan siyang dadon sa Roma. Diri sa atong Ebanghelyo, si Jesus nangutana ni Pedro, katulo, pamilyar man kaini nato, sigihan siyang pangutana, gihigugma mo ba ako? Niya pag-ingona ni Pedro sa ikatulo nga nasayod ka sa tanan, Lord, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Ningon dayon si Jesus, atiman na. Amo giniyang tubag kanunay, atiman na ang akong mga karnero. Pasabot, ayaw paghimog trono, paghimo og sana commitment, isip sulugoon, hangtod Dios kamatayon. Ug mao ni ang gikinahanglan nato karong panahona. Kamong mga parishioners nako online o territorial, unsa man mo, magpasugo ba mo nako o dili? Niyag magpasugo gani mo, hala, padayon mo palit og slot. Bahala, nagwa na tay slot karong gibaligya, padayon nagpalit. O mas nindot inyong padayonon katong CTO MM. Kay sa tinud-anay,
napatay mga balay nga himuonon, wap atay budget kay na short na ta. Mao na lang ni atong slot nga ipadayog baligya ang Sitio kay di ta maghimog trono, manghimo tag balay sa mga kabos. Ana no? Mga kuan pa ni kabuk balay nang apply na to, mga 300 ang atong nabuhat, mga 135. Ya, atong niya karong tuiga unta 61 atong buhaton, mga pila pa may atong nabuhat, mga 45. So napay mga 16 or more or less 16 kabalay nga wap-an nato mabalik og buhat. So kini dili na ni trono, pangalagad na ni siya. Og maoni ang atong kanunay nga paningkamutan. Og iampo sab nato ang ato mga leader sa simbahan og sa gobyerno nga mahimo sad silang mga alagad, dili mga hari nga maghimo sa ilang mga trono dinhi sa kalibutan. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang atong kagawasan anaa magikan sa Dios. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon, Amahan, luwasa kami. Amahan, luwasa kami. Nga ang simbahan, dili mulunga sa pag-atiman sa mga karnero, nga gibilin sa Dios nga mao ang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang atong nasod, makabatuna o kauswagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga maangko na ang kagawasan alang kanila nga nabilanggo tungod sa inhustisya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga kabatanunan makabaton o kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa tumagiplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa ato mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa walay katapusang himaya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Makagagahom nga Dios dawata ang among mga pag-ampo nga among gituboy kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami santusa kining mga halad og tapos madawat ang halad sa espirituhanong gasa, maghimo kini kanamo nga tunhay nga halad alang kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na usa kakalibutan nga nagunob gibag-o diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygo na nagaani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma,
uban sa among Santo Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian ang kahumugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kani. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini mao akong lawas nga kung gihatag sa inyo kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit mong kalanon, gidawat sa kabus. Ang sangaway kapagyasan sa namatay sa krus. Magampo kita. O Dios, kansang mga misteryo, naghinlo o nagpakaon kanamo, itugot nga ang ilang gigasa nga pagkaon, magahatag unta kanamo sa kinabuhi nga dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang gasa sa kalinaw. Nya mahitabo ra ni siya kung di ta maghimog trono dinhis kalibutan. Mga ambisyon ta sa trono nga tuas langit. Magsigil ang tagpangalagad dinhi. So salamat kaayo sa nagsigig alagad nato sa parokya, labi na ang atong mga benefactors and donors. Nya kay wa naman tay slat ang sitiyo na malay itong ibaligya aron makapadayon tagtukod og balay kay na short atong unang budget napay mga 15 ka balay. So padayon mo palit hangtod nga mahuman ni natog tukod ang atong sitiyo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig padayon hangtod karon, dako gyud sila og madawat nga trono didto sa langit. Ang ato sad nga mga followers, padayon mo og sunod sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod, subscribe nya, view, like, share every day aron nga makahatag mo og tabang nga ma-spread gyud ang kaning pagtulunan nga Diosnon o ang atong parokya makadawat sag income o makalikay sa mga scammers.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga